dapat sa ilahan parking lagi sila kay sakyan na tapi nang bandara. Kape ipamadlong nako. Kumawa na ko rin uban. Ring usa dani lapo yan. Ni kuha na noon dito tere. Pagsurag lang. Tumatili na. Ming. Bisa mo kaming. Jalan na tayo dua Ming. Daon ka mo. Pagkaning. Sudah. Gutom na Ming. Gutom na na yung anak sindihan Ming. Buntis mo ka Ming. May kami hindi ka madlok ng anak Ming. Uban ni madlok Ming. Namatay niya sila Ming. Sakit kayo mga anak Ming. Namatay sa sakit. Ming. Ikaw, di yung kamadlok mo na. Sabot. Oh. Magkaproses. Isog yung kaming. Bisa juga. Libe na lang ato. Isog kaming, isog. Terus jalibe. Balin lagi kaming. Labi atau jalibe. Bravo 3. Bravo to. Isog na ganaan, Ming. Bravo 3. Bravo to. Ming. Bravo 3. Bravo to. Ming, oh. Oh. Tawag nun na. Mga kuha, no? Yung bana. Yung sad. Yung dako. Pwede ka, Ming. Ambit ka, ambit. Ambit. Ambit ka. Oh. Gaan. Gaan kay. May mga mikanan. Temporary ako sa kuwan. Sa labi. Baliw sa kong area. Ano magmayo? Kahiya sa labi eh. Ah. Ah. Miming, babay Ming, amping. Ano sa kausa Ming, be? Bye-bye.